Parundong na po ko'y hinapon. Katong niagi? Oo. Hinapon? Nanapog ka? Oo. Unsa ganito? Naay san? Unesan. Hinapon na. Sa hinapong sa cook. Cook. Unsa man? Talsan. Ikaw. Namay san. Unob sa naisan. Hinapon mo ginano? Kini. Kanang Unsay. Paan sa bitin. Hinapon. Hinapon sa bitin. Ambot, ikaw. Baksan. Baksan man. Namay son. Basa na isan. Hinapon yun. Kanina pa. Unsa man? Sa hinapon anang eras ni mo walay uyab. Unsa man? Dambusan. Tawgon ko uban mo balibad kay kuan mahuragi mo kusog sige lang ang panugos kay boy sa pang magpakituoy Dan. Uy, binugo sa. Ako yawag purmang basti oy. Tuy darada na mo da. Nakukuha na kwarta. Unsa may trabaho nimo? Nakakuhaan ko ba? Nakasildo ko. Ano trabaho nimo? Ako'y trabaho eh. Yawag purmoy. Magsundalo mo na nga kalo. Magsundalo ka? Dili eh. Hmm. Mamaligya o kugiyakal. sa malamig sa malamig sa malamig sa malamig Oh, Naay nakakras kayo mga chicks. unahan. Kapa kayo. Isabot dra na akong mama dra. papanahon magulat ko sa buwan hanggang sa pwede tangguhan Oh, Pananglitag matigulang ko ti atimanon ko nimo. oo. Ngano man? Wala kay palangga mantika. Ay sus. Langga de ko nimo. Okay ne. Pananglitan ti og mga matigulang ko makalibang ko sa kong short. Namaka po din mo. Tigulang ka oy. pastilan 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 yun na kung di magasa nagkakain na lang Yun. Kalaatag salida. Salida. Sa man ang salida na? Kakita na ka anong do ka buta na salida. Mga buta? Wala pa. Ikatulo kang buta. Abrihin será musuh ako kain yun Te, Oh, naglibog ko ba? Basta librehon bitaw kog kaon. Inig mabusog ko, masakit akong tiyan. ano ito na? Dipistol tiyan. Pero baga kag no. malamig sa malamig sa malamig sa malamig Ang palali mo. Ay, pangutana nimo. Ano mga iiring? Paborito dali yung kuan bukog. Unsay pangutana nimo? Ngano ang iring paborito niyang bukog? Ngano man? Ang unod. Nanamas siyang amo. Ngayon may asukar. Ikaw naman po na. Unsa naman tangon ka, oy? Unsay pangayoon nimo? Asukar. Bungol ka. Ito pa yung nagbungol ka maayo, gunimo ko do. Mas maayo tangan no, diri na lang kapuyo. Be. Mas maayo diri na lang kapuyo. Sige pangayo. Unsa daw? Ayun no. Reklamo dra ha. Ayo. Ayo. Unsa naman?